Mangutan ako nimo, kapila na ba ka napakyas? Napakyas sa pagpang-apply og trabaho, wala na dawat. Na-apply og visa, deny. Ni open og business, unya wa na dayon or ni close na baron. Kabalo ba ka nganong na ay mga pultahan nga ni sarado para sa tua? Tungod kay na ay gi-prepare si God para nimo. Nga mo abli na siya. Kung makaingon ka, this is it. Ay kung magsigi kag hilak every time nga ma-reject ka, every time nga ma-failed ka, every time nga close ang door para sa imuha. Magsige lang kag mukmok og hilak pero wala nimo hunahuna nga. Kung naay ning sarado nga pultahan, nagyo na mo abli. Kaya nga naman, wala ka na sayon nga nung iya tong gisarado para nimo. Wala niya gipadayon ang imong business kinaa pa di siya nindot nga business nga ihatag para sa imuha. Nganong gidinay niya imong visa kay naa pa di siya nindot nga plano nga mas better pa ato sa imong nindot nga kaugmaon nga sa imong paminaw, okay na to. No, naa pa siya gi-prepare nga nindot pa kaysa sa imong plano. Nganong na-reject ka ato sa imong gi-applyan nga trabaho, nganong wa ka dawata tungod kinaa siya gi-prepare pod nga nindot nga trabaho para nimo. Maong ayaw huna-hunaa nga kung mag-close ang door, na failed ka, na reject ka, diha nakakutob. No, it's not. Ngano man, tuuhi lang yun ang tanan nga tanang mga panghitabo diri sa kalibutan. Plano na niya. Ano mga plano nang gud nato? Nindot kitag plano sa atong kinabuhi. Kinsa man tao nga mo plano og dili nindot sa atong kinabuhi, di ba? Pero kabalo ba ka? Kung nindot kag plano sa imong kinabuhi, mas nindot og plano si God para nimo, para nako, para natong tanan. Ingon anak siya ka maayo, ingon anak ta niya ka pinangga. Maong kung naa ka sa sitwasyon nga feel nimo wala diri ra gyud ko kutob, wa ko na dawat sa trabaho, naani ra gyud ko, magaginod ko permis kalisod ani. Ayaw tuohi na kung kana ay butang nga wala nimo nakuha, dili na niya ihatag para sa imuha. Tungod kay katong butanga makadaot or dili maayo para sa imuha. Maong nag-prepare na si God og nindot para sa imuha.